ngalan, samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanin. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako ug dako uyamot sa huna-huna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busan nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong hiampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Dios, imong gipahayag ang imong kaluwasan sa tanang kasuukan sa kalibutan. Magpaabot unta kami nga malipayon sa himaya sa pagkatao ni Kristo among manlulubos. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Ayaw ka mo kapalaka, katawhan ko, nag-ingon ang Dios. Dasiga ang Jerusalem, og igna siya nga wala na'y gubat, agipasaylo ng iyang mga sala, og nga siya nakadawat nagdobling silot alang sa tanan niyang kalapasan. May usa ka tingko nagsinggit, pag-ana mogdalan alang sa Ginoo dito sa kamingawan. Himuan ninyo nga usa ka tulid ug lapad nga dalan dito sa desyerto alang sa atong Dios. Abonoy ang tanang walog, patag ang tanang bukid. Ang kabungturan mahimong patag, kung dapit nga gansal-gansalon mahimong hapsay. Unya ipadayag ang himaya sa Ginoo, o makakitaan nini ang tanang tao, kaya ang Ginoo mao'y nagsulti niini. May usa ka tingog nagingon, isangyaw, og miingon ako, unsa may akong isangyaw? Isangyaw ang tao sama lamang sa sagbot, ug sama lamang sa bulak ang iyang katahom. Malaya ang sagbot, ug malarag ang bulak, kunhoy po na kini sa Ginoo, ulagoy kalainan sa sagbot ang tao. Malaya ang sagbot, ug malarag usab ang bulak, apan mulungtad hangtod sa hangtod, ang pulong sa atong Ginoong Dios. Tunga sa habong nga bukid, o Sion, o gimantala ang maayong balita, o Jerusalem. Tigmantala sa mga maayong balita, halas singgit, o gayaw kahadlok. Ina mga syudad sa Huda, ani ana ang imong Dios. Ani ana ang Ginoong Dios, o maghari na siya, nagayod siya. Aniya siya dala ang katawhan nga iyang giluwas. Sama sa kamagbalantay sa karnero, pasibsibo niyang iyang kahayopan, ang mga nati iyang kuguson, o gagakon ang ilang inahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo ang atong Dios moabot nga gamhanan. Ang Ginoo atong Dios moabot nga gamhanan. Awiting kinugbagong awit, awiting kinugkamong tanang mga yuta, awiti ang Ginoo, daigang iyang ngalan, isang ang iyang kaluwasan sa tanang adlaw. Ang Ginoo atong Dios moabot nga gamhanan. Isugilo niyang himaya diya sa kanasuran, diya sa katawan ng iyang katingalang mga buhat. Isulti diya sa kanasuran, hari ang Ginoo,
nagamando siya sa katawan diya sa kaangayan. Ang Ginoo atong Dios moabot nga gamhanan. Maglipay ang kalangitan o magsadya ang kayutan. Ang dagat ang nakapuno nini palanuga. Maglipay ang kapatagad o ang tanan nga naa kanila. Unyang tanang mga kahoy sa kalasangan magsadya. Ang Ginoong atong Dios moabot nga gamhanan. Magluksos sila sa kalipay at tubangan sa Ginoo. Kay moabot na siya. Kay moabot siya ron pagmando sa yuta. Magmando siya sa kalibutan diha sa katarong o sa katawan diha sa iyang kamakanonayon. Ang Ginoong atong Dios moabot nga gamhanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, sa inyong unahuna, unsa may buhaton sa usa ka tawo kung kawad-an siya usa sa iyang usa ka gatos ka karnero. Iya gayong biyaan ang kasiyaman og siyam nga manibsib dito sa bungtod ug mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. Sultihan ko kamo, nga ini kakaplag niya niini, mas malipay pa siya pag-ayo tungod ni ining karneroha kaysa kasiya magsiyam nga wala mawala. Sa mao nga pagkaagi ang inyong amahan nga atoa sa langit, dili buot nga may mawala, bisag usa ni ining mga gagmayng bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Monsignor Robert, mga igsoon ko ni Kristo, maayong buntag ka natong tanan. Ang atong Ginoo, pagkabuutan kaayo. Buutan kaya ang atong Ginoo. Kayang iyahang paglantaw sa tao nga makasasala, dili sama sa ato ang paglantaw. Atong paglantaw, hugaw kaayo ang tao nga makasasala, nga walay ayo ning tawhana, ug uban pa. Apan ang atong Ginoo, gilantaw ang mga makasasala, isip mga tao nga nahi sa laag. Nahi sa laag. Ang tao nga nahi sa laag, puno sa kalibog, naputol ang koneksyon sa panon, ug naglisod pagkakita sa sakto nga dalan. Muna siya ang tao nga nahi sa laag. Para sa atong Ginoo, ang imahe sa usa ka makasasala, karnero. Usa ka karnero. Dili siya monster. Dili siya abat. Karnero. Usa ka karnero nga nahi sa laag ug kinahanglan pangitaon aron pagbalik dito sa panon. Ang atong Salmo responsoryo nag-ingon nga ang atong Ginoo moabot nga gamhanan. Og gipakita sa unang pagbasa og sa atong santos nga ebanghelyo karon ang klase sa gahom nga ipakita sa atong Ginoo sa iyang pag-abot. Ug unsa man nga gahom? Ang gahom sa pagka maayong magbalantay. Niingon si Isayas, sama siya sa usa ka magbalantay sa karnero. Ang mga nati iyang kuguson ug agakon ang ilang inahan. Unsa may mensahe ani mga readings karon alang kanatong tanan. Atong hinumduman ang giingon sa atong Ginoong Hesus sa atong ebanghelyo karon, ang amahan nga tuwa sa langit dili buot nga may mawala bisag usa niining gagmayng bata.
O ang Ginoo dili buot na ay mawala kanatong tanan. Ganahan gud siya nga makahiusa ta, maapil ta sa panon na dili gyud ta mawala sa yahang grupo, sa yahang panon nga giandam. Usahay maabot ta sa sitwasyon sa atong kinabuhi nga anaata sa estado sa sala, state of sin, nahisalaag ta. Ana nga sitwasyon atong himduman nga ang atong Ginoo ang maayong magbalantay, sigurado nga nagsigi na og pangita nato. Usahay kung makasala ta, maulaw na kita mo sulod sa simbahan. Murag ta maikog masulod sa simbahan. Pero actually kung makasala ta, padayon tag pangita sa simbahan. Padayon ta og pangita sa atong Ginoo diha sa atong mga pagampo sa simbahan. Ug ang ato pong Ginoo, gapadayon na po na siya og pangita nato nga naisalaag kaniya. Atong paningkamutan nga magpakaplag ta sa atong Dios. Nga di ta magpagahi-gahi kung nata sa state of sin. Atong paningkamutan nga magpakaplag sa atong Ginoo. O kung anaata sa atong sa usa ka sitwasyon nga kita ang gamiton nga instrumento sa Ginoo aron pagpangita sa mga naisalaag, dili unta ta dali-dali nga muhukom sa tao. Kasahay atong i-judge din ang tao nga hugaw kaning tawhana, wa ani chance ning tawhana. Ato untang palalumon ang atong pagsabot, dili nato siya ng tawon nga wala na chance para mag-inosog sa kinabuhi. Atong hinduman nga ang grasya sa Ginoo mas dako pa kaysa sa atong mga kasalanan. Dili unta ta maluya pag-agak sa mga nahisalaag. Mao kini ang grasya na atong kanunay nga pangayoon sa atong Ginoo sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Labi na kita karon nga for sure natay mga gipang guidean nga mga tao, natay gipang agak nga mga tao aron maadto sa sakto nga dalan. Ato paningkamutan nga ato siging pangayoon sa Ginoo. Ang grasya nga makapadayon kita pag-agak sa uban nga mga naisalaag. Amen. Ang Ginoo mawang magbalantay nga nakaila sa matag usa ka nato. Maghalat kitag mga pag-ampo ngadto sa Dios, masaligon diha sa iyang gugma alang kanato. Mutuaw kita. Balaang magbalantay, patalinghugi kami. Balaang magbalantay, patalinghugi kani. Nga ang simbahan, mahimong buhi, timailan sa matuod nga pagtagad og pag-alima kanila nga gisalikway sa atong katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Balaang magbalantay, patalinghugi kami. Nga sila nga nahisalaag gikan sa dalan sa katarong makadungog sa tingog ni Kristo, ang maayong magbalantay nga nagtawag kanila sa pagpauli. Mag-ampo kita sa Ginoo. Balaang magbalantay, patalinghugi kami. Nga ang mga kabatanunan makadungog sa tingog sa atong Ginoo nga nagtawag kanila sa pagbag-o o sa kinabuhing maalagaron. Mag-ampo kita sa Ginoo. Balaang magbalantay, patalinghugi kami. Nga ang tanan nga nanag-antos sa balatian, makaamgo nga sila gihigugma
sa Dios pinaagi sa pag-amuma o sa atensyon nga atong gihatag kanila. Magampo kita sa Ginoo Balang magbalantay, patalinghuki kami. nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo nga si Venerable Chupilo Kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo Balang magbalantay, patalinghuki kami. nga ang mga nangamatay makasulod latas sa ganghaan sa turil ug magsadya uban sa magbalantay ug sa tig-atiman sa ilang mga kalag. Magampo kita sa Ginoo. Balang magbalantay, patalinghuki kami. Labing mapuang urong amahan, gigiyahan mo kami subay sa matarong nga dalan. Dungga ang among mapag-ampo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa mga kamot alang sa pagdaig paghimaya siya ngalan alang usab sa tang kapuslanan ug sa tipuyang santos nga simbahan. Makapuy-puy unta kanimo Ginoo ang mapaubsano namong pagampo ug mga halad ug tungod kay wala man kayod kami kaugalingong pahanungdan hatagi lamang kami sa imong kaluoy kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Usab kani. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo ning gipayaw ngadto sa Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. angay ug mata. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta. Uban sa gugmang dili matukib gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inig abot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo.
tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig. Ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos, gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu, aron pagsantos nining magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, bikuha siya agpan, mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyong tanan ug kan akay kini mawang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyong tanan ug panginom kamo gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, naghalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Julito among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostolis. Ug sa tanan nga nakatuman kanunay sa imong kabubuton latas sa katuigan.
Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mapulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo, Manakas sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong kingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang kingharian, ug ang kahom, ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ato ko nang ipakita ang atong pag-inigsunay. Kalinaw manaa kaninyo tanan. Kinimaw ang Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan mamulong lamang o mamaayon ako. One
One cup of blessing rich we bless, and we are of many, throughout the earth. We are one body in this one. Gentile or Jew, servant or free, woman or man, no more. One bread, one body, one Lord of all. One cup of blessing with we bless, and we so many throughout the earth. We are one body in this one. Magampo kita, human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas ug dugo, pinaagi niining sakramento. Tudloy kami nga higugmao namo ang mga butang langit nun, ug hukman namo ang nga malamon ang mga butang nga kalibutanon. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. That way to win.
Mga pagdaig sa Dios, daig ko ng Dios, daig ko ng iyang santos nga ngalan, daigon sa Jesu Kristo, matuod nga Dios ug matuod nga tao. Daigon ang ngalan ni Jesus, daigon ang iyang mahal o yamot nga kasing-kasing, daigon ang iyang bililhon o yamot nga dugo, daigon sa Jesus diya sa santos o yamot nga sakramento sa altar. Daigon ang Espiritu Santo ang Paraklito. Daigon ang mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Daigon ang iyang santos ug walay buli nga pagkagipanamkon. Daigon ang iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit. Daigon ang ngalan ni Maria Birhen ug inahan. Daigon ang iyang putli o yamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daigon ang Dios diya sa iyang mga anghel ug mga santos.